Hi friends! Ayaw sa i-scroll down kini nga reels. Kabalo ko kinahanglan ni nimo nga word today. From Joshua 1:8. Ingon pa diri, ayaw gayud kalimti pagbasa ang libro sa kasuguan. Pamalandungi kini adlaw ug gabii aron mahibaluan mo kung unsaon pagtuman ang tanan nga nahisulat niini. Ug sa ingon ni ini nga paagi, magmauswagon ka ug magmalampuson. Kabalo ko igsuon nga kinahanglan nimo ang kauswagan ug kalampusan sa imong ginabuhat karon. Pero kabalo mo din ni sikreto. Kinahanglan nato mahibaluan through the word of God ang iyang pamaagi. Kay ano man tanan na hisulat diri, no? So kung ikaw igsuon ang kinahanglan ka sa success sa kinabuhi, no? Kinahanglan ka nga magmauswagon ang imong life,